bisan pa man ang Ginoo dili kanunay mohatag sa atong gusto, apan ang Ginoo kanunay nga naghatag kanato sa atong gikinahanglan alang sa atong kaluwasan. Mayong adlaw katawhan sa Dios. Kini si Rinaldo Castillo. Ani ana usab kita nining inadlaw nga palandong, ang pamalandong sa pulong sa Dios. Sa Ebanghelyo karong adlaw, kinutlo gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas, kapitulo 11, bersikulo 29 ngadto sa 32. Si Jesus miingon nga pagkadautan gayud sa katawhan niining panahona. Nangayo silag usa ka milagro nga ilhanan sa pag-uyon sa Dios, apan walay ihatag kanila gawas ni atong milagro nga nahitabo kang Hunas. Mga igsoon, ang milagro nga gilarawan ni Jesus ngadto sa nahitabo ni Hunas dili katong milagro nga si Hunas anaa sulod sa tiyan sa dakong isda, sulod sa 3 ka adlaw og 3 ka gabi, kundili mao ang milagro nga nabag-o ang katawhan sa Ninive. Human giinglan sila ni Hunas nga 40 na lang kaadlaw ang nahibilin ug laglago na sa Dios ang Ninive. Kay nakita man sa Dios ang pagkadautan sa katawhan sa maong lugar ni atong panahona. Sa pagkadungog sa katawhan niini, lakip ang hari, naghinulsol sila sa ilang mga dautan nga mga binuhatan. Mga igsoon, dili gayud ikalilong o ikalimod nga dunay panahon nga makasala kita. Makahimo kitag mga salawayon nga mga buhat, ug sayod ang Ginoo ni ana, kay walay matago diha kaniya. Apan, hantod kanus-a man kita magpabilin nining atong mga salawayon nga buhat, sa tinuod sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Anaa kanunay ang imbitasyon sa Ginoo nga unta kita mabag-o. Atong timan-an nga ang tinuray nga milagro dili lang diha sa mga external signs nga atong makita, kundi ang tinuray usab nga milagro ania sa atong pagkatao, ang atong pagbag-o. Matod pa ni San Agustin, kinahanglan nga atong sabton nga bisan pa man ang Ginoo dili kanunay mohatag sa atong gusto, apan ang Ginoo kanunay nga naghatag kanato sa atong gikinahanglan alang sa atong kaluwasan. Because God is always concerned for our salvation. Kay mao kini ang iyang tuyo ug tumong siyang pag-anhi sa kalibutan nga kita maluwas ug sa ingon mahiusa kita diha sa iyang langitnong gingharian.